Aman na dapit mga gidi ay. O dia rata mga age. O dia rata. Ha? Dira rata. Nara? Dah. Buka pala ni nadalan ay kini may akong ganahan kalapok. Diretso sila nag-age. Saging na guwang no. Guwang na oh, wan pa. Guwang na eh. Dili na baligya suroy ra. Pwede baligya. Dili man kani mga bugtokon dire. Ha? Dili mga bugtokon. Dagana anang water lily ay. Karaga na ba anang water lily? Ha? Dagang kay water lily. Gitanom na. Diha kay minanguhag ko ano siya mga gagawin isda. Mga Na gitanom ng water lily. dila eh. Dire ho nindot picturean. Dami minanguhag mga paitan. Kadaghan lagi ang mga kuha. Mao. Dire mo guys ko pa pagbak sa kadako. Baksan? Unsa man kada ko? Ako. Ito laga. Nagkaon og Laga. Ngi kinakitan niya. Kusutan. Nagtaan mo dag kuan pukot. Isa lang guys mo na rapidera. So na daghan na pinapaitan ng mga kuha. Karon di na may kakuan kay daghan mo tayo ni. Katong raba na tayo ni. Ano ko nagdaggan na di ano? Ha? Ano ko nagdaggan na di kana kung gitanom na di ah. So man ni, usa ni. So bay man sa suba pero na wanan. Kaling na wala sila ba? Ayay baha man diri di ay. Aman. So man nato ni pag-agi. Aw ato di ta paagi ah. Dito na ang pikas. Pati. Ta kaagi dira baha man di ay. Labi-labi na dito balay burang naabot na to. Payag ninyo? Dapil ba sa suba sige na matukagan. Kuan na lang. Wala sa ya. Murag daha na lang kan diri sa saging ug diri. Dako ah. Ang iyong kuan Oo. si katumpag. Dira na sa saging. So maningato pagtabok ani. Matabok man ta. To water lily rabi kadaghan. Ya naman ta. Pagko ang tani. Balik tayo dito. Ha? Dahil na. Kung makay mo man ni manggas to kay mag-agto ng bibig Na balik mo sa tika seksyon na dito may magi kay di may katabaw kay madayom. Kalawom sa tubig. Uy, kabaw. Pagkadako na pantat. Oh. Ito. Hello, yan yung pantatan eh. Namalahan. Apay lumbia oh. Sangkin sa manay lumbia. Kini. Mutunon ba nagkuan? Ato. Ha? Hala unsa man ni siya? Rubber. Kani? Mo ano pa mo nagkuan go makanang pintik. Aw kana? Umot man. Kuya babaan na no. Yuta man. Nay mo buwala.
Anay. Ala on din ang dalan ako. Tadi baha gid ay. Apa dito sa abot ako hapit mo. Nay kahoy. Awan. Na, Subukan eh. nabara. Wow, nduta eh. Mo ni ang sapa sam. Abot naman dito sila. Kata mo na. Oh. Testingan na nga to. Tingnan pa man. Kung kakaya di. Padayon. Wala na gisa na mong butas. Wala gani. Bulpit gani. Nung abasag ka agi. Wala ako nagkakalong. Hubok pa ni bukas. Ate. Grabe na baha. Saban ba si bakat ang baka. Ay, pa kumpiyansa. Mindanao kayo ni. Oh, Dawar. kunsa ka to sila dito no, nagtabok mo sila. Ha? Yung isda. Hindi ko kita kaya dito. Dali mo kayo iyak. Oh, nasa kilid oh. Ito ah. Kasagbot. Balik ta dito ta. Balik mo ito. Mutabok ta dito. Ha? Dito ah. Ito arang payag. Ato magkubuon mga to ning kuan na to. Buta. Hmm. Kung dito napoy tubig dito no, di ta kagay gapan dito. No. Kinsa may nangaong diri asam? Mga viewers o kaong muning batonon og kuan sago. Ini nung agon daw na nung agon tapos pagkaluto lugiton dayon muning punuan no. Kaong. Kahabog ba di ay? Kaong. Kasi nangaong diri ah. Dili tagi na may daan diri oh. Wala siya kaong. Mura magkuan, mura mag-agri. Ha? Mura agri. Tingin abri oh. Ta. Datsa. Balikanan patay na nila. Reject ba yan? Dan ay bunga gamay pang bunga niyo. Asa? Sika to dito? Dito ra taagi. Pasig lapos na dito ah. Tapos dito.
Ta dito ta kita. O dire. Ano ko ang tindalan? Hmm? Ano ko ang tindalan? Balik na yun yung mga viewers kay matabok ito, lauman. Gawas na lang yung haring adlaw. May laging mainit na meron ba? Gapon. Kila idada na mong kabaw ko. Ha? Unom? Bata pa rin. Kambun na ba? Laki. Parang inlo-inlo ning masaging nga. Bagabando na siya mga kwan ba? No? Oh, nabihis dito yung linyaan eh. Manguha na natin man niya yung mga kwan. Tungkol sa kadaggan sa iyong kwan. Sa iyong mga tanam, sa iyong mga lupaan. Layo pa to sa mnaw? Ay lang ko rande. Oo. Hindi na ito yan mo. Ang taagi ato. Ay. Oh, dito bang gyapon ta makagi sa ila aran dito tingalay. Nay, ang ihana sa pinanyuyo. May lagi wala na ni kuha ng sapa rong gyapon. Ni dako. Na masaging oh. May lagi gawa na yung bugtok ka. Tulo ka bulig, 4, 5. Bugtok na. Mo ding wala na siya kuha na silang amo kay. Wala gatiman silang agalon mga nabugtok na. Narang ang yakot pinanyuyo. Warm dito. Di rata magay. Ikaw mang hindi na dito ka sa rande. Ah, dito rata. Berta. Mau ang pinanyuyo dira. Ah, di ta. Ha? Di ta. Hindi ka. Ikaw na. Dira ang pinanyuyo. Una ka kaya wala man ko katuod. Achar. Lagi wala ko katuod lagi. Dugay na pug ka ani dire ba. Pili na katuig. So na nakani ko dre gamay pa ko. Kung malaki sila sa iya ng uban. Karon wala na ko na. Karon na po nakalaag dire ba. Nang dire na pug ko nag-vlog mga viewers kay lumipat na kami kasi dito ng tirahan. Nalipat kami ni Lolo. Dito na kami nakatitira kaya dito na lang ako gagawa ng mga panibagong video ba. May dalan aturan ni subay sa bayan ng dalan ani pa ingon. Sam. Bisa man mga lubid diri Sam. Sama ni tabay. Lebog. Ha? Naon sa Sam? Nalagi alimukon Sam. Nay bird. Papi bird ba? Papi bird. Na? Tingog. Ah, nak dapit. Mga viewers, hanggang dito lang sa aking video kaya taas na kayo ang minute. Pero ako ra ba na isumpay-sumpay pa ng video. Pag upload na ko. Oh, ilain-lain na ako di ay kay tagas mo kay boring na kay tan-awon pod. Sige mga viewers, bye-bye.